Giandam na sa kapulisan ang kasong frustrated murder o illegal possession of firearm batok sa Bisayang rapper nga nailang si Range 999. Pumaniya gipusil ang usa ka American national nga gikaengkwentro sa gawas sa usa ka bar sa Dakbayan sa Sugbo kagahapon sa buntag. Sayra nato ang latest update nini pinagi nining report. Nakita sa CCTV footage ang tensyon sa dapit din adunay SUV nga padung mubanga sa usa ka langyaw ug laing lalaki usab ang mipatid sa maong foreign national. Mipaatras ang sakyanan ug sa ikaduhang higayon mipuntarya sa langyaw ug dinhi ni duol ang foreign national sa driver's side sa sakyanan nga makita nga naabli na ug ang sunod nga nitabo nahagba na kini samtang ang nagmaneho sa sakyanan ni kanaog bitbit ang usa ka armas. Nakaangkon og saman pinusilan sa baga ug sa paa ang foreign national nga daling nadalas tambalanan ug anaa karon sa stable nga kahimtang. Naila ang nagmaneho sa sakyanan kinsa mipusil sa biktima nga mao ang 26 anyos nga rapper nga mas nailang Range 999 kinsa nadakpan sa kapulisan sa gipahigayong follow-up operation. Atol sa pagpakikinabi sa balitang bisdak sa suspek, gitug-an niya nga gibinastosan sa langyaw ang kauban lang mga babay pinaagi sa paghikap sa sampot nini. Kini ang sinugdanan sa nahitabong bikil nila nga misangpot sa pagpamusil niya sa biktima. Tungod sa foreigner nga bastos kayo, hikap niya lubot sa akong amiga, gibastos niya akong mga friend, akong uyab, nagibastos niya. So, moto siya, sir. Suma ni Police Major Romeo Kaakoy ang hippie sa Station 4 sa Cebu City Police Office nga nagsugod ang bikil sa sulod pa lang sa Imnanan. Apan wa pa sila makadawat og reklamo sa giingong babae nga gibinastosan sa biktima nga mao'y nakaingon sa kagubot. Still, as I promise, we will dig to that incident among suig pangita itong mga babae na abay mga inana nga insidente. Sa iyahang pagkabalhog karon sa bilangguan, mas gikabalak ang range ang sitwasyon sa iyang pamilya sang litseraman ang gisaligan. Gani, mitulo ang luha sa iyang amahan dihang gisaysay nini sa balitang bisdak ang kahimtang nila. Dili lalim magsudong kay sa sitwasyon lang diya sa sulod. Dili yun ang ngayon ta. Kay bawa ang mga tinuod kung unsa sa likod ka tinuod niya tayo, unsa ako kamayin tao. And ako ras, ginuura pero may mudangok kung unsa yung mga pagsaway sa kinabuhi. Gidugang sa rapper nga personal siyang mangayo og pasaylo kon mag-atubang na siya sa iyahang napusilan nga Amerikano. Andam niya atubangon ang kaso nga ipasaka bato kaniya. Samtang lakip sa pasakaan og kaso sa kapulisan ang kaubang lalaki ni Range nga nakuhaan sa CCTV nga unang namatid sa biktima. Duha ka kaso among giandam ang kaning frustrated murder og kaning illegal possession of firearm. So andam na ang ato mga investigador sa mga gikinhanglan mga dokumento ingon man sa mga affidavit sa ato mga witnesses. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.